Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Miyerkules karon pizza 29 ni buwan sa Mayo ning tuiga 2024. Sangan sa to station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B ang matod sa hanay sa balita sa Lasyate. O karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, LGU Iligan miduyog sa pagsaulog sa National Flag Day. Paspas nga tabang sa mga adunay medical nga kondisyon, importante ang Electronic Citizen App makatabang. LGU Iligan ayuhon ang mga nakitang isyu sa Palao Market. Barayon nga hinabang alang sa mga biktima sa bagyong Aghon gipaniguro ni Presidente Marcos. Commission on Human Rights hugot nga gikondenar ang sunod-sunod nga kaso sa pag-among-among sa mga minor de edad. DPWH giladlad ang basura ang usa sa pinakadakong problema og mahimong hinungdan sa pagbaha sa nasod. Kapin sa 120 ka mga barko sa China ang nasigpatan sa West Philippine Sea. Sa gawa sa nasod Parliament sa Moldova, gihisgutan ang kabahin sa European Union membership sa nasod. Balita sa kinabuhing Kristohanon sa India, gipatay sa iya ang kagrupo nga gipanguluhan sa iyang kaparyentihan. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye una sa balita dinhi sa Iligan, gipakayab sa lokal nga kagamhanan sa Iligan ang bandila gipanguluhan sa Department of Education kauban ang nagkalain-laing ahensya sa gobyerno isip pagsulog sa National Flag Day kagahapon adlaw Mayo 28 ning tuiga. Sa mensahe ni Mayor Freddy Siao, gihulagway niya nga ang bandila ang simbolo sa identity o pangandoy sa katawhan o nagpahinumdom sa lig-on nga panaghiusa bisan sa panaglahi-lahi. Nang hinaot usab siya nga maghatag kini og inspirasyon sa pagtinabangay aron makabot ang mas hayag nga kaugmaon taliwala sa mga hagit nga giatubang sa syudad ug sa nasod. Ang National Flag Day gisaulog kagahapon sa paghandom sa unang pagbukhad sa nasudno nga timaan human nga gipildi sa Philippine Revolutionary Army ang puwersa sa Espanya sa panahon sa gubat sa Alapan, Imus, Cavite niadtong 1898. Matabangan gilayon sulod sa pipila ka minuto sa Electronic Citizen App sa usa ka tawo nga giatake sa kasing-kasing o nakasinati og stroke o ubang pang posible nga makamatay nga kondisyon. Gikondirekta nga gikonektado sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office ICDRRMO ang app ingon man nga makakonektar kini sa mga hospital sa Iligan. Pinagi sa app matawagan ang pasyente o gamhatagan og instructions kung unsay angayan nga buhaton samtang magpaingon sa ilang lokasyon ang mga moresponde. Importante sa mga adunay medikal nga kondisyon ang paspas nga tabang aron maluwas ang kinabuhi o dili magrabe ang gibati. Giawagan sa ICDRRMO ang mga adunay balatian nga mo download sa app. Proyekto kini sa LGU Iligan sa administrasyon ni Mayor Freddy Siao o libre kini. Makita usab sa app ang mga update sa lakat sa panahon, warning o advisory nga importante sa pagmonitor sa bagyo, baha o hulaw sa inyong cellphone. Adto sa Google Play Store og i-search ang Electronic Citizen PH.
Gipasalig sa LGU Iligan nga usbon ang mga parte sa Palao Market sa problemadong base sa nakita sa City Engineers Office o Project Implementing Unit. Kini human nga adunay mga mipadayag o kadismaya sa ilaang nakita atol sa pagbukas sa Palao Market ngadto sa publiko niadtong Mayo 25 ning tuiga. Ang meat section dili maayo ang pagkabuhat, dili pwede nga mogamit og tataran kay isa ka dangaw og tunga ang kalapdon. Lapad kaayo ang tataran sa Tambo Meat Shop, pahayag sa Facebook post ni Helen Baang, usa ka mitambong og nagpailang nga walay politiko nga gidapigan og pagpakabana lamang. Lakip sa obserbasyon sa mga nanambong ang kagamay sa espasyo sa fish o meat section, kahuyang sa gripo sa mga lababo o pagkahagipot sa dalan sa vegetable section. Ning baguhay lamang namatikdan ang nagtulo nga tubig gikan sa siling dihang miulan o kusog o pagkabasa sa fish o meat section, ingon man pagbanaw sa salog. Buot sa LGU nga ayuhon una ang mga nakitang isyo aron nga luwas o komportable na unya ang mga vendor og mamalitay sa oras nga gamito na ang naasoyng merkado. O karon sa balita sa kauluhan, gipasiguro ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa nagkalain-laing government agencies nga ipadayon ang pagtabang sa mga biktima sa bagyong Aghon sa nagkalain-laing bahin sa rehiyon sa nasod. Gipasiguro ni Presidente Marcos sa DSWD, Department of Agriculture, Department of Health nga mahatagan sa hinabang ang mga nahimong biktima sa bagyong Aghon sa kasamtangan. Ang mga rehiyon nga naigo sa bagyong Aghon mao ang Region 4, Region 5, Region 6, Region 7 o Region 8. Base sa datos sa giasoy sa presidente nga nasa 12,043 ka mga pamilya ang apektado og equivalent kini sa 26,726 ka mga individual, tulo ka mga airport og 29 kon tulo ka mga airport og 29 ka mga seaport ang nahimong non-operational tungod sa pag-agi sa bagyo. Unom ka mga syudad og kalungsuran ang nawad-an og kuryente samtang nakahiagom usab og 13 ka mga insidente sa pagbaha og tulo ka mga insidente sa landslides. Nakapadala na usab ang og mga relief goods ang gobyerno sa mga apektadong lugar. Pagsiguro ni Presidente Marcos nga dili lung-an sa gobyerno ang paghatag sa hinabang og suporta sa naigo sa nahimong biktima sa bagyong Aghon. Nagpadayag og hugot nga pagkondenar ang Commission on Human Rights sa kalabot sa sunod-sunod nga kaso sa pagpanglugos sa mga minor de edad sa nasod. Kini ang usa ka pinakagrabing pag-abusar sa tawhanong katungod sa nga nanginahanglan kini og hinanaling aksyon aron masiguro ang proteksyon sa mga kabataan og makab-ot ang hustisya alang sa mga biktima. Lakip sa gitumbok sa komisyon mao ang nahitabong pag-among-among sa Metro Manila sa usa ka motorcycle rider sa 15 anyos nga estudyante kun diin gihanggat panini sa suspek ang biktima nga mangaon sa restaurant ayha pa gipahimuslan. Ang kon sa Argao, Cebu usab usa sa amahan ang gisikop human ining giamong-amungan ang 14 anyos niyang anak. Mismo nga igsuon sa suspek ang nagsumbong sa lula nini nga gilayon usab nga gireport sa mga otoridad. Gikabalaka usab sa komisyon nga aduna pay mga kasong nalambigit sa pagpahimulos sa mismong kadugo pa sa suspek. Dili lamang kini ang pagpangabuso sa pisikal nga kahimtang sa biktima, bisan sa mas labaw pa ang emosyonal o psychological nga trauma nga masinatian sa biktima, ilabi pa nga mismong ang mahal panila sa kinabuhi ang malapason sa ilang tawhanong katungod og pagsalig. Andam sumala pa ang Commission on Human Rights nga maghatag og hinabang og suporta sa mga biktima dungan sa pag-awhag nila nga ang sa mga biktima nga pamilya nga niini nga itaho ang pagpangabuso aron makab-ot ang hustisya.
Giladlad sa Department of Public Works and Highways nga ang mga basura ang usa ka pinakadakong problema ang giatubang og nahimong hinungdan sa grabing pagbaha sa nasod nga Pilipinon. Kini ang gipunto ni OIC Project Unified Project Management Office Bridge Management Cluster Director Engineer Rodrigo de los Rias sa gipahigayong nga panagtigom sa ahensya mahitungod sa mga K-Road o flood control infrastructure concerns kagahapon adlaw. Sumala pa kang de los Rias, adunay 71 ka mga pumping station sa Metro Manila og 30 niini mao ang mga dagko na apan giklaro usab sa ahensya nga importante paghapon ang buhaton og partisipasyon sa mga katawhang Pilipino aron malikayan ang mga pagbaha. Kini mao ang mahinungdanong mahimong functional ang nasoy mga pumping station kon mapaubos lamang ang tubig og mapakunhuran ang pagdaghan sa basura sa mga tubig baha. Busa nanawagan ang DPWH ug ang katawhan ang kawani nini nga ang kada isa ka Pilipino ang mutabang og mo-manage pag-ayo sa mga basura aron dili na kini makahimo og pagbaha o kadaot sa nasod. Mukabat sa kinatibuk-ang 122 ka mga barko sa China ang nasigpatan sa Philippine Navy sa pipila ka features sa West Philippine Sea. Kini mao ang gikataho sa Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Roy Vincent Trinidad. Base sa ilang pinakaulahing monitoring sa nasoyng giilugang kadagatan, luyok kini sa gipatuman nga fishing moratorium ban nga gipahamtang sa China sa West Philippine Sea. Sumala pa nini sugod niadtong Mayo 21 hangtod sa Mayo 27 ning tuiga, adunay nasigpatan nga ang presensya sa Philippine Navy nga mokabat sa 34 ka mga Chinese maritime militia vessels, usa ka China Coast Guard vessel ug usa ka People's Liberation Army Navy ship sa Pag-asa Island. Gisundan kini sa 30 ka mga Chinese maritime militia vessels, 4 ka plan ship ug 2 ka China Coast Guard vessel sa Sabina Shoal. Ana sa 17 usab ka mga Chinese maritime militia vessels og 5 ka Coast Guard kon China Coast Guard vessel sa Ayungin Shoal. Samtang namonitor usab ang 14 ka mga Chinese maritime militia vessels og 5 ka China Coast Guard vessel sa Baho de Masinloc Shoal. Gawas pa niini adunay nasigpatan usab nga tagduha ka barko sa China Coast Guard ug Chinese Maritime Militia Vessel sa Patag Island. Samtang tulo ka barko usab sa Chinese Maritime Militia Vessel sa Panata Island ug tagsa ka Chinese Maritime Militia Vessel sa Kuta ug Lawak Island. Kung mahinumduman ang gidaghanong ihap sa mga barko sa China nga nasigpatan sa West Philippine Sea sa naasoyng pitsa, ang mas ubos usab gikan sa 153 ka mga Chinese vessels ang namonitor sa pipila ka bahin sa nasoyng giilugang teritoryo sugod niadtong Mayo 14 hangtod sa Mayo 20 sa kasamtangang tuig. O karon sa balita sa gawas sa nasod, giaprobahan na sa Parliament sa nasod sa Moldova ang kalihukan nga mapahigayon og national referendum kabahin sa nagsingabot nga eleksyon og pag-uyon sa mga katawhan ngadto sa European Union membership. Ang national referendum sa European Union membership sa Moldova og sa piniliay sa sunod nga mamahimong leader sa nasod gikataho nga pagabuhaton sulod lamang sa usa ka adlaw. Tungod ini pabor ang 56 sa 101 ka mga miyembro sa parliament sa naasoyng sugyot. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka bag-ong nakabig nga Kristohanon sa nasod sa India ang namatay human nga gipatay kini sa grupo sa mga katawhan nga gipanguluhan sa iyang kaparyentihan. So wala pa nini gipatay ang nasoyng Kristohanon, gihulga na silang duha sa iyang asawa tungod sa ilahang pagsalikway sa tinuang Hinduismo. Apan bisan pa man sa pagpugos kanila nga mobalik sa tinuan, nakita nila ang kamatuoran diha kang Hesus Kristo o gibarugan kini sa kasamtangan. Nadakpa na ang katawhan nga nagpatay sa nasoyng Kristohanon apan wala pa gipahamtangan kon gipamahayag ang mga kaso ngadto kanila. O karon sa balita sa kahimtang sa dagan sa panahon,
Kaganihang alas 3 sa kadlawon ang sentro sa mata sa bagyong Aghon gibanabana base sa tanang available data nga na kini mahimutang sa gilayong 850 kilometros sa east northeast sa extreme northern Luzon nga aduna kini dala nga gikusgon nga hangin nga 130 kilometros matag oras dool sa sentro ug paghuros sa gikusgon nga 160 kilometros matag oras. Nag-irog kini sa amihanang sidlakang bahin sa gikusgon nga 40 kilometros matag oras. Southwesterly wind flow ang nakaapekto sa kasagpang bahin sa nasod ang Zamboanga Peninsula makasinati sa mapanganuron nga kalangitan. Inubanan sa katag-katag nga mga pag-ulan, kilat o papadalugdog epekto sa southwesterly wind flow. Ang ubang dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagpangdagom ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan, kilat o papadalugdog epekto sa localized thunderstorm. Hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang mga gikan sa habagatan ngadto na sa habagatang kasagpang direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto na sa kasarangan ang mga pagbalod. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan ang kabugnaon ana sa 26 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:26 ug mosahop unya sa alas 6:21 sa sayong takna sa kagabhon. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang buktong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat ug moingon. Mayong buntag, Iligan.